May hapon. Maayong hapon. May hapon. God bless. God bless. God bless. May hapon. Unsay kalainan sa alone ug lonely? Kanang alone, ikaw ra usa, walay laing tao. Pero kanang lonely, bisan pagdaghan kaing tao, imo nang mabati. We can feel lonely, especially when we are facing problems alone and there is no one to come and help us. Tanawa lang si Kristo. Asa ang mga apostoles sa dihang siya gaantos, gapasan ug gilansang sa krus. Kibiyaan siya. He was alone in his suffering. Pero diri ta madasig mga igsoon kay he was not lonely. Because he knew that God, his Father, is with him. Wala siya naginusara. Maunang hangtod sa katapusang gininhawa, nagpabilin siya sa krus because he was not lonely. Ug diri migawas, gikan sa atong first reading, ang nindot kaayong makanta nga familiar tang tanan, hindi kita malilimutan. Mga igsuon, klaruhon nato, dili lang ni alang sa patay. Makanta nato ni anytime because this is for all of us. This is God's love. Listen, malilimutan ba ng ina ang anak na galing sa kanya? Sanggol sa kanyang sinapupunan, paano niya matatalikdan? Ngunit, this is God's love. Kahit na malimutan, imposible na gidunta, ng ina ang anak na galing sa kanya, o sige ingon sa Diyos, hindi kita malilimutan, kailan may di pababayaan. God's love goes beyond even mother's love. Mga igsuon, hinumdumi lang yun eh. God will not abandon us in our loneliest moment. So cheer up. Okay? God bless you.